nakahinumdum ko usa ka post diha sa FB nga makatawa ko. Matod pa nga kini kunong mga asawa usara gyud daw kahigayon nga muangkon ni sa ilang sala. Kanang pagsimba kanang sa punto bitaw nga miingon mo o miingon ta nga kay akong sala, akong dakong sala. Adi man pud tanan oy no. May mga asawa pod nga kuan di man ingon ana tanan. Siguro ang nagpost ana katotong bana nga kulatado sa yaw-yaw sa iyang asawa. Nya di gyud mo angkon nga sad-an na iyang asawa. Mga igsuon, atong pamalandungan karon ang tema sa pag-angkon o paghinulsol sa atong sala. Nakahinumdum ta nga sukad ni aging simana pa nga atong nadunggan ang unang pagbasa mahingi tungod sa mga gitawag nato nga mga minor prophets. Lagi gitawag nga minor tungod kay gagmay ra man gud, mubo man lang gud ang ilang nasulat. Dili sama ni Propeta Jeremias, Propeta Isaías, no, nga tag-as yung kaayo. Ang mga minor prophets, daghan sad ni sila, o kasagaran ni nila, nagsugod ang ilahang pagkapropeta, ilahang misyon, human nga nakalingkawas na ang nasod nga Israel, gikan sa pagkabihag sa Babylonia. So atong mahinumduman, last week, atong gisugdan kining atong unang pagbasa gikan kang propeta Ezra, no? Unya kang propeta ni Zechariah, propeta Nehemiah, no? So kini sila unya karon bag-o na pod nga atong nadunggan ang gikan kang propeta Baruch, ang propeta Baruch. Ang kang propeta Baruch nga pagkasulat ingon nga gitawag nga kanang post-exile analysis. Iyahang invite ang katawhan nga Israel sa pag-analyze kung unsa man gyud ang hinungdan ngano nga nabihag sila sa mga Babylonia ug nga gihimo sila nga mga ulipon, no? Gidala sila dito sa laing nasod sa Babylonia for 49 years. No? 49 years. Muna nga pait kayo ang ilahang sitwasyon ni adtong tungura. Karon nga gipabalik na sila sa Jerusalem, gitukod pagbalik ang ilang templo, gani ang pagtukod sa templo, do na pay controversial nga storya kay lagi, no? Halos di na mulihok ang mga Israelita kay kini laging ayahay man ang kinabuhi na so wa na sila magtagad kaayo sa ilahang ingon tag religious aspect sa ilahang kinabuhi. Muna nga ilan na unta to nga i-totally abandon ang pagpatukod balik sa templo. Apan maayo na lang kay naa si propeta Ezra, propeta Nehemiah. Karon si propeta Baruch lagi iyahang gi-invite, let us analyze nganong nahitabo man nga napukan ang nasod nga Israel, unya nga gihimo pagyud nga mga ulipon ngadto sa nasod sa Babylonia for 49 years. Tungod lang ba kay makaingon ta kaingon tag nakaukit diha sa kapalaran, or gidimalas lang bagyod ang nasod nga Israel, or siguro dili kaha gisumpa ang nasod nga Israel, mao ni ang ilahang nahiaguman. Si propeta Baruch honest kaayo nga mi confront sa iyahang kaugalingon nga mao pud ni ang ingon tag representation sa kasinatian sa nasod nga Israel. Nga matod pa niya, ang hinungdan gyud ang sala. Nga walay kalabutan ang Dios niini. Nga ang Dios
matarong ang iyahang paagi. Sakto lang, no? Sakto siya nga pagka-Diyos. Ang problema, ang katawhan nga pinili sa Diyos, ang nasod nga Israel. Kay sa makadaghan nga higayon, una, ang nasod nga Israel masupilon batok sa Diyos. No? Misupak siya sa ilahang kasabutan tali sa Diyos ug sa iyang katawhan. So munang-una nga gidawat pag-ayo ni propeta Baruch. Ang ikaduha mao nga wala na sila mamati sa mga propeta. Wala sila magmanumbaling sa mga butang nga gitudlo sa mga propeta. Ay katulo, mao ang pagsimba nila sa mga Diyos-Diyos. Sayod ta nga dako kayo ni o kanang inguntag impact, negative impact diha sa kinabuhi sa katawhan sa Diyos nga Israel. Sa pagtalikod nila sa ilahang relationship sa matuod nga Diyos nga mao ang Diyos sa ilahang mga katigulangan, gikan sukad pa kang Abraham, kay Isaac, kay Jacob, no? Nausab adunay kausaban sa ilang kinabuhi. Og sayod ta kining kausaban sa kinabuhi mao kini ang nguntag epekto sa sala. So the very first and the root cause of sin is falling away from God, no? Turning their backs from God. Ug tungod niini kay do naman ni kanang inguntag epekto diha sa batasan sa mga gawi, diha na dayon mo sunod ang mga sunod-sunod nga mga sala. Labi na ang ikaupat nga sala mao ang social injustice, no? Inhustisya sa ilahang mga inguntag kapwa nga mga Israelita. Nasayod ta nga daghan kanila ang mga taghayahay ang mga kinabuhi apan bisan pag nasayra nila nga daghan ang mga nagpait, daghan ang mga naglisod, doon na yung mga gitawag nga kanang inequality, economic inequality. Wala man lang sila manumbaling sa mga pait nga o lisod nga kahimtang sa ilang kauban nga mga Israelita. Tungod ini mga igsuon, yung mga sala sa mga Israelita, nagidawat yun mismo ni Propeta Baruch. Mura ba og iyahang gi-invite ang mga Israelita to come together and then as a nation, no? Isip katawhan sa Dios kanang atong dawaton, atong angkonon ang atong pagkamakasasala ug ang atong mga sala. Ug mao ni ang magdala kanato balik ngadto sa atong Ginoo. So nindot jud ay kaayo mga igsuon nga once in a while do na tay gitawag nga kana bitawng ingon tag examination of conscience, no? Na kanang labi na kung nag-andam ta padulong ta nga modawat og sakramento sa pagkumpisal. Kanang nindot og we have to really make time and without haste, no? Dili sa pagdali-dali. Ato yung tanawon, lantawon nato ang mga atong kaugalingon niining mga nangaging tuig, no? Asa man di ay ta nasayop. No? By the way, dili pud si guro angay nga mo hunahuna ta nga tungod kay nakasala ang nasod nga Israel, ang ilang gihaguman nga pagsakop ngadto sa Babylonia for 49 years tungod kay silot kini sa Dios. Lisod po nang moingon tag maghunahuna ta nga God is a punitive God. No? Kay dili ra bagyod, no? The very nature of God is love, and God cannot contradict himself. Mahigugmaon siya nga Dios. So asa man di ay gikan ang silot? Ang silot gikan mismo sa sala, no? Sin has its own punishment.
asa man napukan, nganong napukan man ang nasod nga Israel, batok sa langyaw nga puwersa sa mga Babylonia kaniadto. Tungod kay huyang na ang ilang kinabuhi nga moralidad. They do not even care for their own country, no? And to care for their own country, magsugod diha sa ilahang relationship sa Ginoo. Mo may ang ilahang ingon tag foundation sa ilahang pagkanasod. Amo nang isuon nga again going back, nindot kayo nga atong balikan ang ato ang kaugalingon. Asa man ta naingon nga where is the weakest point, no, sa ato ang kinabuhi. Ug kini kung ato yung honest gyud ta sa atong kaugalingon sama ni propeta Baruch, it will all point to some of our faults, some of our favorite sins nga ato ang nahimo. Kay usahay maka obserba lang ko, no? Na may pipila nato nga mo approach for confession. Nindot man na, no? Pero usahay pag-abot ka sa confession, tinuod lang, wa may sala nga gisulti. Wala. No? So, ang ko nga, kana sa imong anak na, ayaw na ilabti, sa iya ko, kana iyahan ng sala. Kana imuha lang sala. Maglisod yun, maglisod. Wala man po siguro ingon niya nga wa siya sala. Pero lagi tungod kay in our desire to go to confession, nagkulang tag panahon nga lagi suta sa atong kaugalingon. Asa gyud ay ang ato ang kahuyang. Asa di ang ato ang sala. Nindot nang ingon ana kay aron nga magmabungahon ang ato ang pagpangumpisal. Ang mga igsoon atong pangayoon sa Dios kining gasa nga sa ato ang pagpangandam kung mangumpisal ta o sa adlaw-adlaw na nga kinabuhi, no? Kanang matinud-anon, honest kita nga mo confront sa ato ang kaugalingon sa atong mga kalapasan. Amen.